guys, good morning. Wala ko ngipon. Mahaw ta. Si Madam. Bagong gising. Diba Madam oil? Ni tata na lukong. Yang ticket, Cebu ko no siya, Sabado ko no siya biyahe, pero para Cebu. Nabalikan niya gahapon. Si Bintoy, si Agaw Junjun, si Saysay, si Ronalyn, si Raymond, buat among sudan, tinapa. Kaon ta guys. Kaon na ninyo kay ano na mababa. Yan na, maganda yung Nilom na diyan, butang lagi sa ron. Ano na nagikuan bawat ng ano? Ang gipos sa tata pag-agin niya. Ni mo mangipon. Nagtaka ikaw rin na nag-post. Suba patataw. Gituyukan ni Kuya hinay-hinay niyang tuyok na mamali na play. Tata guys, nagbukat sa ticket. Wala niya lang tawa. Kailan pa. Ha? Iyon siya. Ay, pasto siya. Ingon siya nga, swerte kayo ko kay naay. Ano si Inzi? Ingon siya nga, Nag-i-apila pa gina niya? swerte kayo ko kay ang uban giignan nga Domingo ang biyahe, ang ako Sabado. ka. Naman day kay Cagayan to Cebu man di ay. Di. Naatuan niya kagahapon guys. Away sa Sanggong. Bida-bida At tungkol sa Cebu, abot ito, hilaka din siya. Hindi ayo pa masay Hindi manggod. Ang akong gisuwat dadto, kadako kay dito sa hagna. Iyahang gisibok. Di na, pero kasabihin mo siya. Bida-bida pa si Mami Didi. Di ba ito sa pasakyan paglatas yung ticket? Sibok pa sa kayo ito, pero sibok. Na yung binas kuan dalahan sa dito yung magahe. Sorry. Di man kayo, lang taon ba nila sa kining guard mo, ano man ticket? O, dili ba lang taon, dito ba lang taon, masakay sa barko? Dili man ihag Di na na uwaw. dahil. Dito lagi na sa barko. Cebu man Oo. siya. Dili man ihag na dahil. Pasipo man kang anong Ang information nga gibutan dito, gimali sa Sibo gihagna kung gibutan na to. Dili naman babae gahapon ba? Ani na, bago ka magdawat sa ticket, magdawat mo sa ticket, bago ka mo kawas, hindi mo kung sakto to siya ang kuan. Wala na mo to gitanaw. Anak, Di manggod kay ang bata galing nga saha na. Di man, excited man to si Agod, excited man to sa ingam to sa Agod, kini abot ni ko aning buhol. Wala, kapit pa ko sa... Wala na ako to gitanaw, Kapit dito Cagayan. na akong sulod. Kaya ang bata nagsige na galing nga sa dito sa Asa ba? Kay Ay, kaginit sa tumandagay nga hagam mo dito ka. Oo, kay insakto ba yung information nga imong gibutang tapos ina day maliun, tanaw sinsin ng dublin sa plato. Kami nyo. At kami nyo. Grabe ka uli no, magkailang ka lang ha.
Tulo may kabuk plato. Kaya tayo sa isa. Wala siya nagbomba nga nagdubli-dubli. Ito yun, saan kay buak mo din ako. Hindi nila ang buwag. Ako din nagsakisapaw guys. Kung buak man, magawas ng Ingon sabaw. pa tong babae. Ingon din ang babae ba nga. Kuan, atag ko na niya ang kwarta din nga bo. Ini ko pa nga, ma'am, kaon ako na, ilukat ko ito sa lain. Anak pa siya nagkalma, pag ingon ako mamulukat ko sa lain. Anak pa rin siya nagkalma na yun itong lalaki. Ma'am, namay para Domingo. Iko na aman din, ang anong adto mo ko niya dito sa Cebu nga namay para Domingo. O magkita na mo dito sa iyo, yung mga ginamasan na all. Tingnan ko sila. Ikaw sa'yo. Sabi, Ay, sakto Kabuhin siguro. May gani ba kagahapon man ko waswas lain mo gid ako paminaw ha. Absolute ko diaw gitanaw na akong ticket. Gapon pag ito na akong gitanaw dayon. Wala. Ano sa man yung destination na nings? Cagayan Cebu man eh. Iya, gid kayo. Sama-sama si mami dito. Mga mga lang. Dali lagi bigyan lagi te. May gani ka pa sa cut off. Ning gamay na. Mga alas 11 kapin. Gani lagi wanang cut off. Ganap nila ni Koreana dito sa bukid. Nandun si Manang sa bahay. Ayan guys, dito kami natulog kasi nagabian kami kagabi. Ayan, kuan kami ngayon. Maggulay kami ng malunggay. Yan. Ayan guys, ko na ni nanay ang malunggay. Bas o yun na namo guys. Ko na mo sa pamahaw. Ayan na guys, tapos na ni nanay paghagpat. Sa gulang na siya sa magic sarap guys. Para magic ang sarap. Ako na ning lutuon guys. Guys, ready na ang pagkain. So, ang mag-press si nanay. The Father, Son, and Spirit. Amen. Jesus, O Lord, and bless the gifts which you are about to receive from the bounty fruits, Christ, O Lord, in the Father, Son, and the Spirit. Amen. Ano na ito, Chan? Amen! Kami lang ang kakain guys kasi si Lolo at si Papa maaga silang umalis doon sa hakutan nila sa kahoy. Okay. Kain na tayo, guys. Kain tayo na guys! Kain tayo guys!